Bueno, ang atong suwatan po karon na hutagan o pagkagano pinadakin is usa ka lalaki nga napatago lang siya nga natago na sad. Usa ka lalaki nga napatago sa nga PD. Kini gibatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si PD. Kaya ang problema ba ini sa akong kaimitan? Bago kumiminyo sa akong asawa pero para yung jud masabtan na sugilanon, inom ko na ni pagsugod ang tanan. One more chance. One more chance. Thank you. Thank you. Okay. O, da! Dali na! Nakasukad ako, mga una ta! Oh. Kaninduting doon natin magmahal. Doon ay mugawam na to. May ragyong nagminyo ko og silor na. Nga, mao pinaasawa na ko. Kay, pinangga kayo ko. Pagkaswerte na ko. Gawas ang guwapa na, buutan pa. Da, dali na, kagigutom na ko! O, ga, ano ko ga? O, dali na, da, lingkod na yung diya, o. O, sa may sudan na to ga? Ay, pili lang. Sa man, gusto ka gumba, na pinakbit. O, gusto ka adobo, na pinaritong buwad. Wow. Kalami, kanila lang, okay na eh. Diyan. Dali naman ako to. Ngitan ta kay dong ha. Oh, ayun na. Dali na. Nakoy surprise ni mo. Oh, sa mga ga? Dali arita sa gawas. Kadit kay akong taptapan ha kadit imong mata ha. Uy, sa mga niwe? Dali good. Aron dili ka mabangga gunit ako aron di ka mabangga. Sa mga guday na ga? Ay basta gunit lang nako good. Sige. Okay. Ni ano ta? Wapa gyud. Nanana kadit akong tagtangon kining tap sa imong mata ha. Okay, bukay imong mata. Tantanan! Oh, usa na? Sa mga day? Oh, wala bago na to sa kanan. Kanang tricycle? Hindi, naas at bang-bangay gipahit. Kanang auto? Oh! Bago na sa kag-auto day? Saan itong auto ni mo? Katong sa una, tunga pa ta magkasal. Di ba pa man itong autohan ni mo? Maubitaw na akong gipapintalag usab. Oh. Mura nagbago no. Oh, no. Wow! Ga, manuray taron ga ha. Uban sa akong mga amiga ga ha. Niya naman ka. Dadong taon ta ka ga, pero trabaho man ka. Pero sige lang, inig-day off ni mo, kita na sa manuroy ha. Mag-day riding ta kung asa imong gusto. Oo, sige ka. Yun ang asaman mo. Ay, ano na gusto all good. Mga sa gawas. Pero sila mo'y magasto ka. Kay ako na may bahala sa among transpo. Oh, sige. O, dali. Ugma ka. Dili, uy, karong gabi eh. Mo ba? Sige. Amping mo ha? Abi na kukuha na ang iyang auto kay sa pagminyo na mo, wala man kukukita atong iyang auto. Hindi yung gipapintalan pag-usab. Unya to. Unyaan sa man, okay ra si Padi Mads? Mads, okay ra siya? Okay ra, Mads. So, kung mauna, let's ball in na tani. Ang no? So, kung sa may paabot na to. Sige, tanan mo, eh. Kay sayang ang oras, Okay, let's go. Asa man tabayot? O, asa pa? At tumas dagang ikol. Ay, yes, I love it! Uy. Secret na to, ha? What? Kinahanglan way muli, kuya? Siyempre, no? Okay, let's go! Let's vote in! Wa pa man uli si Lorna. Asa pa makadesire? Nanay sa kinang yung nung Lorna na tingali na. Uy, ilar ka magbalik? Dili tingali si Lorna kay ilar ka magbalik ang sakinan. Dili tingali maawang iyang sakinan. Dili tingali Lorna. Maral dikit. Uy, si Lorna malaki ng lapot, pero ano milar ka magbalik ang sakinan? Asam di ang auto?
Powered by X Thunder Gaming. O kay nabag-uhan lagi ito nabalik niya yung sakyanan. Unya, tungkol sa kalipay, perting inom o nahubog. Mga pagkaugma, Ay, kasakit sa kong mata na di ka? O, dali. Higo ka na init ka sa bawo. sakit akong daw Ay, nalapan na tingali ka sa pag-inom ninyo. Inom ka, gabi. lagi ka. Sige, higo pa na yung sabaw na ba ngayon. Niya, pahuwa lang sa kay ako, malakaw na ko, majuti na ko. Sige ga, amping. Love you. Love you. Magiging rin ako. Ipasagdal na ako ang asawa kay Gagdan lagi siyang tungod sa inom. Kaibigan siya, grabe siguro yung pag-inom na may gabi. Yan, nasabot mi nga magpagkuha ko niya dito sa akong trabahoan. Ano ito? Pre, buka ka muli. Pabot ka? Oo, pre. Wow, ha, chicks? Someday. Bito, naningal bito, pre. Mo ba? Giaha ka ba rin probida sa taon? Ay, nanantom ko. Mo ba? Tatuhan niyo ko, ha? Tingnan siya, pre, patatuhan ko. Oh, what problema? Basta ikaw. Mo ba? Uy, naiskin na na eh. Oo, nanaslok na. Nakuha din niya yung auto. Uy, pre. Wow, kasiksi na, pre. Muna kong yun mo, pre. Tipatanto. Mo ba? Probida. Yun na, kita naman ko ni Bayana. Mo ba? Ay, probida. Husto. Uy, yab ni sa kong classmate sa elementary. Sa iyo pa lang siguro ko, pre. Ay, tao mahimong sa iyo taon ko nga. Mauni bagong uyab sa akong classmate. Kurtahan taon kay itong akong classmate ko. Nya, may awa mo kayo sa kilay. Awa lagi yun. Sige, pre. Ingna, pre, ha? Ipatanto mo ka na siya. Maayog di mamili ang classmate, ha? Sige, arin ako, pre. Guwat ako asawa. Biyara di ka niya. Oh, di pre, padayon na, pre. Bye! Tinuo pa tayo kisulti. Sa iyo pa siguro siya. Pero yung giingon nga, may awam sa kilid siyang kilay. Maarap ni siya awam. Magnalibog ako niya. Tinuo ka itong isulti ni pare kadyo ako. Hello ga. Ga? Ay ga, pasensya na kaga. Nadugay ko. Nagkuha pa magkukusa sa kainan nga giwaman sa kong amiga. Okay ga. O, dali na sa auto ga. O, asa gusto ni mo nga manghapit ka? Mga ano na sa restaurant at manihapon sa gawas. Ay na, ato na lang sa bahay. Wa ka sa kondisyon ron ka. Huwag kapoy man sa pugod. Ay, okay. O, sige, ato lang naman manihapon sa bahay. Pero wala, uyura ba ko kaluto ka? Ay, manghapit ang taglutong daan. Sige. So kadto, wala ko mawa sa kung una ang isulti parikadyon ako. Mawa na bunga kinig pagduda sa akong asawa. Pero wala ko mukaila. Gusto kong panidaan na akong asawa. Kung tinuod ba nga nagpinuang sa among kuminyoon, mao nga usa ka adlaw niya na. O, sige, doon, ato na ko ha. Kung ang nagtaka, dito sa mga opisina karong gabi. Ano lang, masig-busy ka. Magtaksi na lang ko pa uli. Kilip pa magukusyor kung sa oras sa mahuman mo meeting. Mao ba? O, sige. Panawag lang nga kung magpagkuha ka. O, sige, rin ako. Bye. Love you. Bye. Kalahin sa kong kipati ngaya kung gihat ka na. Dili ba katuhawak ni Judas? Tuwa na siya. Kuha mo na akong motor nga akong giwaman sa akong kupari. Sundo na ko siya. May huno sa may iskina. Pero may misa kanya nga. Usa ka lalaki. Giyahan na. Tinuo ba ka niya? Milag ka na sila. Usundan mo sila kung asa pa doon. Pero nakasabot ako kung asa ni pa doon. Isubay. Murag lain na nagila. Isuso na sa kapatid.
No! Recorded by X Thunder Gaming. Nga na ta, sweet. Tanaday, ginaginaminam ng ikuda. Isugis dayon yor. Dali, dali. Dali na, sweet. Kay basig, manawag akong pana. Lagi. Bisdak do ka lang gurda ka daon. Bisdak do ala ka daon ba? Daoy, di man sa tikanahan mo undang anak. Dali naman kawan sa ta. Sumron. Sa maron. Ang tuwa na eh. Iyang gipukpok ang auto sa mo auto? Ay, atong sa mo auto gipukpok. Gawson ka ni Kubit. Oh my God! Sweet! Ayaw pagawas, sweet! Ayaw pagawas! ano ba? Ayaw pagawas! Kay ako ng bana sa pedi! Gawas na, animal! Subayo mo, traitor mo! Ginuot ko sa aman din ato, ron, sweet! Ikaw mo gawas, huwag ka nang bildo sa mga auto, ha? Ay! Ginuot ko! Tabang! Murag itong napahong ako pananaw at yung gayuna og nalimot ko sa akong kagalingon. Pwerte na kong bunal og puspo sa auto. Pwerte yung guba, ah. May nalang gani, kaya mga tao nga, mga boy sa mga motel nga mipugo nga mo. Ano to? Oh, anong ipalik mo maga? Wa ko mabalik ano makig-uli ni mo. Kung mo, sumlit uyo ni mo. Ni ako. Kayo na lang kayo gustong klarohan. Kaya nga no, hanap ka, ha? Pasig na ikatarak ng matay mo. Maunang hanap kayo magpapananaw. Dili ang akong pananaw mo, gusto na kong klarohan ipasabot ako amawat ka. Oh, sumali! Katong auto ang tinuod, dili to ako. Sa? Di to ako ang auto. Sa ako tong amiga. Ako nga tong hinawaman. Unya karon kay imo man gigugba. Maong gusto sa tag-iya nga pabayra nimo ang maong auto. Sa? Oh, sa to. Bay dito, kay dito ako. Ikaw may nagubaan to. Pues, kinalang bayran mo ka to. Kay kung dili, papriso ka sa tag-iya. Ay, kukila na. Ibaw kong imo ato. Imo lang ang girason aron sa iyon. Makapangwarta ka pa na ako. Hoy, kanahan. Kung makigbuhat ka na ako, okay, fine. Pero dili ko mabayad atong kutsi nga imong giguba. Ikaw may bayad ato. Gabas pa, kung ako mangani ito, unya dili man to conjugal property, busa ang lang nga bayran to nimo. Pila man ko na iyang ipabayad ako, ha? 300,000! What? Huwag ka mabuang nga? Wa pa, wa man ka mabuang. Ikaw tingali, mabuang yung ka, ana. Kay ikiha ka sa tag-iya. Bahala ka niya. Basta kay may hatag na siya di mo usa ka buwan nga mabayra ni mo ang maong auto. O kung dili, mo file unya siya kaso batok ni mo. O bahala na ka. Ha? Bahala na ka unsaon mo pagdipinsa sa imong kagalingon. Kay buwan naman ka, di ba? Sige, bahala ka na. Huwata unya ang warrant na moabot diya ni mo. Sa? Muna akong problema karon. Kinahasulit ko maayo. Dili na ko makatugog tarong magabi eh. Sobrang kinagibuhat sa kong asawa. Kung nahadlo ko nga, basta mo ko nahuno niya kung panabla niya ba. Ang mapilog na bagitang ko ninyo. Kung sa may kumbahato na ni. Kung sa man kung ka mo pasultihon, pidi. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, gulyat. Ang atong sinder, Ate Pres, kini si Dudong PD taon. PD. Di ba kani siya si Speedy Gonzales? Mao ni atong sinder, Ate Pres, kay unsaon nga murag problema sa niya ang tuan lagi taon. Kay ang iyang asawa nakabinuang ba? Nga sipya siya kay pabayron kuno siya sa auto nga gidaot kuno siya ang bana. Nya ningon yung bana nga dito imuhara to sa dili sa ako atong amiga. Pabayron siya 300,000 na press PPD. Mao ni diha. Unsa wa ka mabuang diha. Ikaw gi mabuang kay padadaan magkakuan. Sumo niya umabot padadaan kag warrant. Mao ni ang problema. Mao ni ang problema kay rasul kay ko. Di ko makatuong magabi sobra kay gibuhat sa akong asawa. Niya ang asawa ra ati press sa binuang na si uyab lain. Mao pa. Lagi. Dooy kay. Ayun sa ato pa katong auto dili gito sa iyang asawa. Dili iya sa iya gitong asawa sa Ate Pres. Yan na lang tong alibay. Alibay ito niya kay para wa siya problema para magkakwarta-kwarta sa taon si Kuan ba kini si Lorna
O, kwarta-kwarta man. O, nya, para na ko dong iabot din ko, husgado. Dong, pili. Inyo ha yun si Tulon, o dili madaas barangay, at tuwaan nyo sa turne, patabang mo ni Mama Aida, kung unsaon. Pero ang kuha na, may bawon mo sila kasi tag-iya sa auto. Oh. Kinabi na ikuha, Rehistro. di ba? O rehistro nimo. rehistro. O di sa iyang asawa, tinuod, uy, problema. Kasi kabayad kay ilaman, di ba? Tanawa restro, dong. Tanawa niya na ninyo, kay para makita nimo ang tanan nga kamotoran ko na restro o sa iya yung amiga. O di ba ka? Basta, unsa, Bam, ikaw Bambi, unsaon man ni Bambi? Mo konsulta gid siya abogado ana. Kay Abogado, kana lagi? mo og naaway pa ang yang gibuhat kuan manggod kanang self defense ko nasukmagay pa. O kani yang gipanalipdan ang iyang katungod isip bana ang iyang dungog. Di mo nagyo sa atubangan nga kita gyud sa nga nagsakay niya yung gisundan kita gyud sa check in didto. Lagi? Oh. Kadiyot sa, kung ari mo ka dire sa Genesis 2, versikulo 24. Nga matod pa din kadit kayo ha. Sige. Tungod ini ang lalaki mo biya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa asawa o is mausa sila. Genesis 2 verse 24. O giusap sa kini dito sa New Testament sa Mateo. Murag ko sa Mateo 19. Now, doon na sa panultiyon, it takes two to tango. Kung kamuduha pa mag-istorya pa, ini kami nyo na it takes three to marriage. Kay husband, wife, ug ang Ginoo na asto nga. Dili ka niya siya, dili ka na siya, it takes four. Bitaw. Nahimo naman yung four kay nang Four naman na. maglaki ang iyang asawa. Ang laki man. Oh. Vida. Pananglitan ug ipatawag ikaw maabot ang kiha at tuwa at tubanga pangatarungan nga ang imong nabuhat tungod kay mao'y rason ang auto nagtuukag sa iyaha. Unya kanang na ang mamayang pasalig aron matawag sa atensyon sa imong asawa. Bitaw. O nga nung nabuhat nimo kay naabtan yun nimo nga duna siya lalaking kuyog. Sultihin dito. Sultiin ito. Unsa mo nga, di mo sultiin. Tiras tinuod. Unya, sa ako lang gingon, depende kung sa po'y pamahayag sa abogado ng imong sultihan ini. Ayaw pag padada yon sa imong kasuko, kay daan na ba ka nga niingon nga, manabla niya ka, di kakapugong sa imong kagalingon. Bitaw. Ang imong ingno nga, nagdipinsa ka sa imong kagalingon isip bana, nagdipinsa ka kay aron ang inyong salag sa kaminyoon, dili mabungkag. Dili madaot ang dungog sa inyong panagtiayon. Sultihi. Sultan. Kinahanglan. Dahil bawo ko nga nigdangop ni mo na sa abogado kanang na ang mahayagan ka. Kay may pagkaputong ra ba ang taong ka kanang dili ba mutaas imong blood pressure, dili ba ka high blood, sir? Dili siya high blood. Kayo high blood pa di. Bam, wa na. Kapatay na ni siya. Sa akong, bam, ay pangutana ka, di mo sila katubag ni mo. Ha? Di sila katubag ni mo, kung mangutana ka, di ba ka high blood? Pagubo sa dito ay. Alag, ipangutana ka, di sila katubag. Abi ko ni mong gulyat kani mao na yung nakapaito sa di ba tong nag-istorya ako mga amigo. Ingon dayo party ba ningon ani ningon na itong ko. Sabay, mayroon yung lalaki tabay. Ako sa kitabo, mayroon yun, nabayot ko. Kaya dili ilalim ningon ani. Magkuba niyo pamilya, may galing kawa pa mo yung mga anak. Ilalim. Katong, kuha ni mo ba si Bam, no? Katong nahitabo dito sa Asturias, di ba? Balamban. Katong bagong gibalita. Gibalitang attorney nga grabe magyug kay to. Nya ha. Wa gyud ka matauran iyang pangabubong. Tinuod ba sa katong nga nagpakita tong bata taon sa iyang kinatao, sa iyang asawa. Ambot lang no. Silos ra to Bam. Dong, kung asa makadapit karon ni abaka sa Cebu, na abaka sa Mindanao, Leyte, asa kadapit, kanang sugod karong orasa dong sa mga pag-ampoy, apil tawag nimo si kanang Mama Mere, labi lang Birhen sa Lourdes o Birhen sa Guadalupe. Kay Mama Mere, siya naman ang usa, pero naamang ko sa iyang prayer nga, dalangpanan sa mga makasasala, naikingon dito. Dalangpanan usab sa mga masakiton kay mura man sakit nga niabot inyong kaminyoon. Sakit yun eh. Unya sir PD og mahusay man kanimo. Ayaw na balik kanimo asawa. Balag Bisa lang lain. kinasal man mo. Ayaw sad. Asa siya adto dong. Ato sa, Bero Rodriguez? Ha? Bero Rodriguez.
Kay ingon man gud sa Goliath nga dili man ta conjugal kaning auto kon dili man yo sa ato pa kinasal gyud sila ug unta man gani dong ayaw na lang dong. Asa man siya? Asa siya, uy. Pagkita lang bayo! Asa siya ba noon? Ug apa to ni mas bahay Goliath? Ato lang kayo, ano yung problema? Ako sa labat akong punda oy. Salamat wala ka dito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Tatak RMN